Okay, may gabi na usab mga higala. Lain na usab nga edisyon sa atong panag-uban karon. Atong oras alas 8:29 sa sayong kagabi. Kumusta ang tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao? Ilabi na dinhi sa Negros Island. O especially sa lungsod sa Libertad nga mao'y akong yutang nataw. Daghan kayong salamat sa lain sa mga edisyon sa ato ang panag-uban karon. Sa akong mahal nga mga viewers, likers ug subscribers sa akong mga video, daghan kayong salamat kaninyo. Kumusta hinaot ang tanan? Maayo ang kahimtang tibuok pamilya. Mga higala, nga ato ang tapiko karon ning atong panag-uban nindot kayo. Ngano man, atong tapiko maghisgot sa katarungan ngano nga ang bana kinahanglan higala. Daghan kayo karong bana nga wala gyud makatagamtam sa pagkahod sa ilang mga asawa. Di nato ni kalimot sumo kayo nga kamatur. Labi na kon ang bana mas ubos og grado sa asawa. Labi na kon mas prominente ang pamilya sa asawa kumpara sa bana. Dili kayo ikapakita ang bugos na pagtao. Reality ni sa ato ang komunidad karon mga higala. Pero nganong kinahanglan yung tahuron ang bana? Unang katarungan mao ni ang bana maoy ulo sa iyang asawa. Usa kini ka Dios nung katungod, hinatag sa Dios mismo base sa kasulatan. Bisag unsa pa may klase sa bana, bisag ubos kaayo siya nga tanawon, kinahanglan ipakita sa asawa ang pagtahod tungod kay kini may gusto sa Dios nga ato maglalala. Sa ang dili pagtahod sa asawa ngadto siyang bana mao'y kapagkiyasan niya sa iyang role isip asawa sa panglantaw sa Dios. Sa mga asawa, ipakita ang tinuod nga respeto, pagtahod, ug bugos na gugma sa inyong mga bana. Sa pagkatinuod, kini mao ilig-ong pundasyon sa malungtarong kaminyoon
nga kamatayon ray utlanang hangtod sa kanto. Mga higala, hangtod sa sunod natong panag-uban, mayong gabi kaninyong tanan.